Unsay definition sa human good? Anything and everything a believer does outside of the plan of God is human good. Non-rewardable, but it is combustible. Masunog. Only divine good is non-combustible compared to silver, gold, and precious stones. Mao na ang rewardan sa Dios. Gawas pa niya na naa pa gyoy inheritance. Gahuwat natong mga believers. Tuwa na. God has already prepared this inheritance before the world, before the foundation of the world. Kay nahibaw naman siya through His omniscience nga ikaw mahimong believer in Christ. You are now saved. Therefore, naa kay katungod to claim this inheritance.